Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 19, bersikulo 45 ngadto sa 48. Misulod si Jesus sa templo o giabog niya ang mga nagpatigayon didto. Giingnan niya sila. Nasulat sa kasulatan nga ang Dios nagingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Matag adlaw nagtudlo si Jesus dito sa templo. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga pagtutudlo sa mga balaod ug ang mga pangulo sa mga tao butuntang mo patay kaniya apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.